Gusog challenge. Oh, sige na. 500 pesos. Sige mo sugot to. Sige na kayo, magkuha ko 500 pesos. Bili mo na siya. Ha? Bili mo na siya. Oh, pwede subside ka. Oh, ikaw. Oh, 500 sige na. Oh. Oh, 500 challenge 500 oh. Sige na may una. Dali na. 200. Di ba ikaw una na yung Oh, sige na oh. Ako na 500 ko. Diyan na ready next naman ready na ka oh. Dali na. Ikaw na kanbi. Ikaw sa una kay kang daong ready na. Oh, sige na. Hilom-hilom na gani. Oh, 500 pesos guys. Challenge sa ila. Sige na. Ikaw na. Naman ako man. Oh, ikaw na. Kaya na, sige na. Panaon na ako man. Sige na. 500 pesos challenge. Sige na. 5, 4, 3 na. Ikaw na. Hindi ako. 5, 4, 1,000. 1,000 na guys. 1,000. Kadako na kwarta na oh. 1,000. Sige, 1,000 oh. Oh, sige na. 1,000. 5, 4 man. Wala, iya. Ha? Money daw, Bakit pakita sa inyo? Iya, Money down, no? Money down. May 1,000 pesos guys, money down. Hindi ka gusog challenge. 1,000. Napata, 1,000 pesos. Yan mga kagusog. Oh, paldo na, 1,000. Okay guys, so. 1,000 na. Oh, 1,000 pesos. Oh, nasugot pa ka muna, nagkwarta na. Sayang sus. Challenge na 1,000 pesos.